Magtanaw man ka. Murarag walay pulos, no? Tagsa-tagsa, wala ra ni sila gamit. Pero kung maghay-usa, awlahi na ng istorya. Mao ni ang sukaran sa electric motor sa kalibutan. Karong adlaw tudloan ta mo kung unsaon pagbuhat og electric motors gamit lang og pipila ka materyales og ang inyong kadasig nga magkat-on. So tara, magkat-on ta. Copper wire, magnet, ug battery. Ang una natong buhaton kay magporma lang ta og circle gamit ang magnetic copper wire. Mao ni ang gitawag nato nga copper coil. Unya, kung okay na ka sa gitason, i-cut lang ang tumoy. Pagkahuman niya na, gamita lang usab ang tumoy sa wire sa pag-secure sa imong coil. Kining copper coil, dako kayo ni og role sa atong electric motor. Usually, kini nahimutang sa interior sa mga appliances sama sa electric fan, blender, ug drill. Sa paghimo og motor, importante kayo atong lihaan ang wire end para maka-flow ang kuryente later on. Ang sunod natong buhaton mao ang paghimo og stand or base sa atong electric motor. Gamit ang parehong copper wire, mag-cut lang ta og duha ka usa ka dangaw nga wire. Pagkahuman, lihaan na pod nato ang iyang tumoy para lang gyud kini makakandak og electricity once atong paandaron ang atong electric motor. Sa tumoy sa wire, katong uninsulated na part, magporma ta og circle. Anha diha nato i-insert ang copper coil unya. Unya, sa pikas end na pod sa wire, ato lang kining i-bend forming a 90 degrees and a V-shape. Kini atong gibuhat para makabarog lang ang atong stand or base sa atong motor. Para dili ta maglisod og connect sa copper wire ug sa battery, ato lang sumpayan og electrical wire ang atong stand. Pagkahuman niya na, tong pabarugon ang base gamit ang glue gun. Lastly, ato nang ipahimutang ang atong power source, ang atong AA battery. Okay guys, so mauna kini ang atong DIY electric motor. Mao kini ang mechanism behind many appliances like electric fan, blender, drill, and anything nga malihok once i-connect sa power source. Kanang ingon ana nga appliances, aduna kanay copper coil ug magnet sa iyang interior. Once ma-close ang electric circuit, ang copper coil himo usab nga magnet, specifically electromagnet. Since aduna nakitay duha ka magnet, ang magnet mismo ug ang electromagnet, ang copper coil, sulod sa appliance, adunay force interaction nga mahitabo, attraction ug repulsion. Hinungdan nga mo-move ang copper coil, making the appliance work. Nakita ninyo? Gikan sa mga ordinaryong mga butang, nakabuhat ta og electric motor. Ang teknolohiya, dili lang para sa mga engineer, para usab ni sa mga tao nga gustong musuway sa mga butang nga wala nila nasuwayan. Kung nakahimo ko ani, makahimo sa pagkaana. Suway, kay basin mao ni ang unang lakang para mahimo mong inventor. Bye!